sa imuhang mga pagtabang usab dinha sa atong mga buluhaton. Although dili siya Church of God, pero nagatapang siya sa atong mga buluhaton. Okay. So, nining kabuntagon mga igsoon, atong paghisgutan na usab ang mga doctrinal points, doctrinal nga mga issues nining kabuntagon kay Monday morning man no. Pero sa dili pa basig ay pangumusta ni akong kuan. Ako ang kauban din karon. Sige mga shoutouts. Kamusta din yung katawan sa Diyos? Katawan sa mga morning talk of the Church of God Seventh Day. Ako rin ipamusta ang taga-kawan dahil taga-Tangkulig. Mag-iigsunan ni Reo. Nagkaroon district. So, labi na sa ako diya sa Pidya sa Patiil. Pastor Alan Fuentes of Sir Suday. Sir Suday, upan sa tanang mga ministro din andala sa District 8 9. May puntag ka ninyo diya. Ako tawag welcome sa mga morning talk. Okay, so morning talk of the Church of God, 7th day. Okay, so dool-dool na yun ang conference, no? Murag excited na ni. Dool-dool na yun kay karong pizza 26 ang 2 August. 1. Murag ang 26 Miyerkules na no, arrival. Atong gipray nga makaisunan tagaan sa Ginoo mga financial para makapliti usab paingon diha sa Cagayan. Okay, kay magkita-kita ta diha maison as one family also, no? So muna nga it is a very nice thing na nasay family of God nga magkita-kita ta diha. Ug andamon labaw sa tanan dili lang atong financial, andamon usab ang atong mga kaugalingon alang diha sa pagdaig paghimaya sa Ginoo ni anang dako nga adlaw. Ato pong nakita karon siguro nga busy na ang atong mga BOT para sa pag-prepare niya ng ilang mga program karon o ato po silang iampo mga igsoon nga mahimo po nila ang ilang taha sa isip mga national leaders. Okay? So, ang atong mga kaigsuunan from District 1 ngadto sa District 13, atong gina-welcome o ang Diyos magpanalangin. Kita-kit sa upol. Amen? Okay, so nining kabuntagon mga igsoon sa dili pa ta moadto sa ato ang kaning paghisgutan karon. Actually ang atong paghisgutan ang matuod nga kahimtang sa yawa sa panahon sa milanyo kon usa ka libo ka tuig. Namang gud daghang mga isyu ani no. So unsa man gid ang matuod nga kahimtang sa yawa sulod sa milanyo kon usa ka libo ka tuig. Apan sa dili pa mga igsoon ato sa nga kanang dapiton ang balang espiritu manhi sa ato usab nga pagduki-duki karon ining maong topiko igsoon pinaagi sa atong opening prayer sa atong usa ka estudyante. Let's pray. Tapi nga mga ko tamo log yung Diyos tayo kaslawas ang pinagwi Lord at sa pagtawag Yes, Lord. Thank you maya kami sa mga Ginoo kami naganap sa pagdaig tayo sa pagsipa. Yung Diyos, kining programa ha Ginoo, ikaw mag-bless na ini Ginoo, mula po po ini Ginoo, daghan mga tao sa nga mga katuning ini nga sa maturan din sa Biblia, Lord. So Ginoo, maghatag ka ng protection sa matapusa sa mo. Pag kinabuhi na ining kalibutan ng Ginoo nga ikaw ang mahimong danag sa mo ang pag-alaga diha kanimo. Ginoo Diyos, sintakan sa lubong tawag Ginoo. Ikaw sa mga blessing pasulod ng Ginoo, ikaw mag-consult sa imong balang Espiritu Ginoo nga. May mga giya Ginoo, kaniya nga mga tipik sa imong mga pulong Ginoo. Nga iyang isang yaw sa imong mga katawan Ginoo at ang katawan sa Diyos makasabot. Ug adunay boy paglaom sa dihang ang mga tao yun adunay kinabuhi nga lagi tapusan. Ginoo Diyos, ikaw mag-bless sa matapos sa kanamo ug pinagprograma pinagising mga lagi Ginoo sa ngalan ni Jesus Kristo Lord Diyos maluwas amin. Amen. Okay. So, mga igsoon ko diya sa Ginoo, Brother Anel, na ato ning nahimo nga kaning tema karon kining gitawag ang matuod nga kahimtang sa yawa sa panahon sa usa ka libo ka tuig kun milanyo tungod kay namagoy nang utana sa ako nga pastor. Tinuod ba kauban nato pero kana bang nagihapon ang iyang pagtuo sa iyang nakatunan kaniadto nga gusto siya og clarification. So tungod kay ingon siya pastor kanang tinuod daw tuod nga awa-awa ang kalibutan sulod sa isa ka libo ka tuig. Yung bisa may nag-ingon
siya inanam gid akong nakatunan sukat pasaw. So muna nga atong klaruhan na unsay kahimtang kay kung tinuod pud tuod nga kung maingon ang Biblia nga awa-awa ang yuta nganong di man nato i-accept, no? Sulod sa 1,000 ka tuig og matud pa niya nga ang yawa magsuroy-suroy daw tinuod ba ka na, no? So muna nga ato nang paghahatagan o si hello to Pastor Sausal, si Pastor Sausal pang tagaan na to na hustisya di kabutagon. Okay, so ato sang ang atong mga gibasihan nga mga teksto mga igsoon kaning ilang teksto nga gingon diri Isaias sa Isaias 24:19 ngadto sa 20 o kani pong Jeremias 4:23 ngadto sa 27 dayon naputay 25:33. Mo ni ang ato ang mga teksto nga ato sang subayon karong kabuntagon kay mahitungod niining unsa man una ang kahimtang sa kalibutan kay sa panahon sa milanyo. Ug unsa pod ang kahimtang sa yawa kay unsay kahimtang sa kalibutan niya ng milanyo mo po na malahi pod ang kahimtang ni kanang lahi po ang sitwasyon sa yawa ng sa milanyo igsoon. So muna nga ato gining tagaan og hustisya kayo si Juan pa sa programa pa ni brother ni Pastor Sausal. Ganahan po ko to yung gingon nga tagaan og hustisya. Okay, atong duki-dukion, atong studyhan og maayo ang mga teksto kung ato panjud na siya nga mapamatud-an nga mao nay kahimtang sa kalibutan o kahimtang sa yawa ni anang panahona, no? Matud pa pud sa ilahang gitudlo sa ilang mga simbahan. Okay? So walay problema kung nagsulti lang ang Biblia mahitungod ni ana na ato nang i-accept, pero kung panalitan ang Biblia wala nagpasabot ni hanang giingon nila nga ang yawa mao ni ang kalibutan mauna, so pwede na to supakon kay naman ta sa kamaturan sumala sa isulti sa Biblia, no? O kay ang mga Church of God Sunday nagtuo lang kita igsoon sa what the Bible says or gitawag na to igsoon nga Bible based lang kita, no? So unahon na to sa pagduki-duki nga unsa kahay mahitabo sa yuta sa umalabot nga mga adlaw. Atong basahon ang Isaias 24 versikulo 1 kay matud pa nila ilahan ning gigamit nga mao daw kuno ni mahitabo sa adlaw sa katapusang mga adlaw labi na sa milanyo. Kay Isaias 24:1. Sugod ta sa 1. Ilaw. 24:1. Ania karon ang yuta himuon nga walay sulod ni Yuba ug himuon kini nga kamingawan ug balit aron kini ug pagala ibulaagon ang mga pumuluyo niini. So unsa daw? Unsay mahitabo sumala ba sa kuan unsay mahitabo? So ato sa dungagan pagid sa 3. Versikulo 3. Ang yuta pagahimuon nga walay sulod gayud ug pagalaglagon gayud kay si Jehova maoy nagsulti ni ining pulunga. Okay. So daghang mga kaigsuonan nga nagtuo sila nga mo ni mahitabo sa milanyo. No? Una, ningon siya sa versikulo 1 nga himuon og kamingawan. Okay, himuon kini nga kamingawan balitaron pag yun. No? So, una nga nagtuo sila nga pag-abot sa versikulo 3, himuon pag yung walay sulod. Ningon siya ang yuta pagahimuon og wala gay sulod og pagalaglagon pag yun. No? So, kay si Jehova gyud nagsulti ni pulunga muna nga, muna nga moingon din sila mga igsoon ko sa Ginoo nga wala gisulod ang yuta kay na may mabasa din ha dayon tanaw na to kung unsa gid pud ang gipasabot niya na. So versikulo 19, ang yuta na bungkag nagayod, ang yuta na nabulag pagpikas, ang yuta na uyog sa hilabihan gayud. So grabe no, na nauyog sa hilabihan gid, grabe yung paglinog, grabe gid na pagkapukan kay laglagon gud ug matud pa diha wala na gyud kuan wala kana bang kadaganan siguro, no? So atong dungagan pag yun sa versikulo 20. Ang yuta magasamparay sama sa usa ka tawo nga hubog ug magatabyog ngadto nganhi sama sa usa ka
duyan ug ang iyang kalapasan magabugat sa ibabaw niini ug mahulog kini ug dili na mabakod pag-usab. Grabe pagkalaglag igsoon, no? So muna nga sa dihang ang kuan magabasa sila niini, nag-ingon gidayon sila mga igsoon nga ang kalibutan mahimo siyang awaaw, ang kalibutan mahimo na siyang walay sulod, ang kalibutan laglagon, balit-aron. Grabe yung kayo muna nga nagplano sila nga adto din sila sa langit ng panahon na. Wala na sila diri ng panahon na kay himo gawa o sila nagtuan na sa langit. Bakasyon na sila, lupad-lupad sila sa langit. Dito siya, happy-happy sila dito sa langit. Muna ilang sulti mga ison. Pero, basta nagidoktrina niya sa Biblia nga gisulti kabahin niya na. May bawaan na to niya, no? So, diri aning gigamit diri mga ison nga Isaiah 24 verse 1, verse 3, verse 19 and 20. Klaro kay diha, ang ipudyot-pudyot lang nato mga igsoon diha nga ang pulong lang nga awaaw nga laglagon o kurugon o grabe gid ka guba nga gani di na gid makabakod. Matud pa niya diha. Matud pa niya diha sa Isaias, no, gitagna na ginadaan nga muna may tabo muna nga ug i-conclusion dayon nato ni siya nga didto na siya sa Milanyo perti kadluka gid igsoon. Hello to Sister Lorna Handugan and Sister Janet Makabua. Nabaka ni siya sa Cebu gihapon. Sister Janet? Okay. So, kay himuon man di ay og kamingawan ang yuta matud pa sa ilang gibasihan diri nga Isaias 24. Unsa man pud ang mahitabo sa mga tawo nga pumuluyo ni ana, no? So ato po nang pag-iskutan ison. Kay grabe nga naguto, himuog awaaw, himuog ang himuon og linugon og maayo, i-shake og maayo, dayon balitaron pag yun, laglagon pag yun, nga di na yun makabakod. So unsa man tuod ang mahitabo sa mga pumuluyo anang yuta, no? So ila ay ato ning mabasa sa bersikulo 1 ato sang basihon. Balikon sige daw. Niya karon ang yuta ay himuon nga walay sulod ni Hiyuba ug himuon kini nga kamingawan ug balit aron kini ug paga ibulaagon ang mga pumuluyo niini. 14 daw. Mga ganatos 14. Ipatugbaw Sa to, ang ingon ito, asa ang pumuluyo, ingon? Versikulo 1, paga patlaagon. Okay, paga patlaagon ang pumuluyo nini. Okay. Versikulo 14. Ipatugbaw nila ang ilang tingog, managsinggit sila tungod sa halang dun ni Hiyuba, managsyagit sa makusog sila gikan sa dagat. Versikulo 15. Busa himayaan ninyo si Hiyuba sa silangan, bisan pa sa ngalan ni Hiyuba ang Diyos sa Israel dito sa mga pulo sa dagat. So din mga igso, nakita na to nga sa bersikulo 1 palang daan, bisan giisulti diri nga balitaron kini, ang yuta balitaron, ang mga residente niini matud pa din ha sa balang kasulatan, di pati bulaag. Diha palang daan makita nato nga masayop ang atong interpretasyon, nasayop ang ilang interpretasyon diri nga walay sulod. Kay ang mga pumuluyo magkatibulag man, asa man po na sila paingon nagkatibulag, no? So muna nga ato nang i-discover karon og sakto ba ang pagkagamit sa ilahang mga teksto aron mapamatud-an nila nga kanang awaaw ang yuta, no? Panahon sa Milanyo kay naaman di gingon sa bersikulo no pagapatlaagon. So mga igsoon, nakita nato nga ang yuta, no, ang yuta na awaaw matud pa dito, balitaron pa, grabe pa ka distraction gyud kayo, pero ato pong nabasa din nga ang mga pumuluyo di ay nara diha patlaag ana bang nagkatag-katag ra diha ang mga pumuluyo ug gani sa 14 o 15 kaya sa tigisulti sa 14 15 nangingon pa niya, ipatugbaw pa nila ang ilang mga tingog sa makusog, no? Ilagid ng kuan niya, ingon man gani diha o nga maghimaya pa sila diha tungod sa ngalan sa Ginoo, no? So ato mahibaw-an nga
murag nanay symptom nga murag dili mao ang interpretasyon diri sa Isaias 24 nga awaaw na ang yuta. Kay ug moingon tag awaaw igsoon, ang word nga awaaw wala gid na siya sulod. Sumala po diri sa atong gibasa. Kay nga naman wala isulod kay nagkatibulaag sila. Okay, ato pagyandungagan mga igsoon, no? Okay, versikulo 23. Yes. Sige. Sa Jeremias 4, versikulo 23, ato pong madungagan diha ang mga panagnausap diha ni Jeremias sa yang 4, versikulo 23, suguta sa 23. Sige. Itanaw ko ang yuta ug aniya karon, kini awaaw ug walay sulod ug ang kalangitan ug sila walay kahayag. So, klaro kay nga awaaw yun, no? So, pero tanaw na to ha, atong ipadayon diya mga igsoon, ug asa po da ito ang mga kaning pumuluyo. Kay umingon tag awaaw, makapangutan na magitag asa man paingon tuod ang mga namuyo. Diha anong awaaw man. Versikulo 24. Itanaw ko ang kabukiran ug aniya karon, sila minglinog ug ang tanang kabungturan ming irog ngadto ug nganhi. So, ang Isaias gaganina ug kaning Jeremias nagkasibo-sibo ang ilahang gisulti may tungod unsay mahitabo sa maong yuta. Ug gani nag-ingon pa din ha nga awaaw yun. Awaaw. Pag-abot sa 25, versikulo 25, if you have your Bible, basahan po ninyo na igsoon. Unsa pa gyud ang dugang mahitabo? Itanaw Jeremias 4:25 go. 5. Itanaw ko ug aniya karon, walay tao ug ang tanang mga kalanggaman sa kalangitan nangalagyo. Wala gid ay tao, Rasanel, no? Kay wa man gid ay tao, awaaw lagi gud, no? So asa man gid paingon ang mga tao ana nganong naawaaw man? Paingon gyud kanan sila sa langit. Okay, kung may naputag paingon sa langit na langit po itong mga dautan o panangidan. Kung may busag nangamatay ra, tatanawon daw na to, ug asa ang nangamatay, bigid po na, no? So, aron mainsakto ang interpretasyon, ni ining gitawag Jeremias 4. Sa versikulo 27, atong basahon. May tisiti na? Kay mao kini ang gingon ni Yuba, ang tibuok nga yuta man imong biniyaan. Galing dili ko ibawason kini. Okay. Nanapoy keyword, ha? Dili ko tibawason kini. Okay. Ingon siya, ang yuta, nawaaw mga igsoon, walay sulod, matod pa diha, ming linog, ang mga kabungturan, ming irog, ngantunganhi, wala gitao matod pa diha ni Jeremias 4, no? Hangtod nga atong gibasa diha sa versikulo 27, walay tao, bisan gani ang mga kalanggaman, wala gid diha. Pertig yung ningawa-awa man. Okay. Nan kay wala man di gitao anang tungura anong mga panahon na mga igsoon ato ning isurvey gyud ha versikulo 29 ato daw basahon. Pero ningon siya dito nga dili ko tibawason. Kana may kog dili ko tibawason barira na sa word nga dili ko hutlon. Okay. Awaaw siya pero siya dili daw niya hutlon. Tanaw na to. Versikulo 29 sa Jeremias 4. Ang tagsa-tagsa ka syudad mukalagyo tungod sa kasaba sa mga managkabayo ug sa mga managpapana. Sila moadto sa mga kalibunan ug mukatkat sa kapangpangan. Ang tagsa-tagsa ka syudad pagabiyaan ug walay bisan usa ka tawo nga mopuyo dito. Amen. Ana nagsugod na gawas ang kamatuoran, Brother Anel. Okay, asa day ang mga tawo ng tungurang ano man nga naawaaw ang yuta. Okay, wag gyud kuno sulod ang yuta, sumala pa ni Jeremias 4. Pero asa man day ang uban nagtuo nga tuwa sa langit. Nagbakasyon. Ang uban may umod nangamatay diri tanan sa yuta. O ang uban daghan kay espekulasyon. Pero basahon din nato di sa 29. Murag makabalo na tag asa ang mga tao nganong naawaaw ang yuta. Sige daw. Basagot ro 29. Ang tagsa-tagsa ka syudad mokalagyo tingod sa kasaba sa mga managkabayo ug sa mga magpapana. Sila moadto sa mga kalibunan ug mukatkat sa kapangpangan. Ang tagsa-tagsa ka syudad pagabiyaan ug walay bisan usa ka tawo nga mapuyo dito. So, naawaaw ang maong yuta. Asa di sila paingon? Ang mga kuan, ha? Sige po'y tao kay Okay?
Eh sa mga manag kabayo, Oo. kinsa may sakayan ning kabayo, mga tao. Tao, gid na. Tao gyud ni. Pinagi ako yung tao, pero dayon. Oo. Ang mga pumuluyo. Ang mga Ano man sila datit nanagan? dahang pagabiyaan na Ha? Nanagan sila ngadto sa kalibunan. bulan og sa pan Og nanago sila, mukatkat sila dito sa kapangpangan o gibiyaan nila ang syudad. Mao din ang kamatuoran sa Jeremias 4 versikulo 23. sida ito na. Ang ilang gipili usahay mga isuon nga gi-interpret nila kutubra sa 27. Pero ang tubag nara dai sa 29 ug asa ang mga pumuluyo ana. Kay ato ning kuan sa atong usa ka brother nga nangutanan ako no nga kay naagyapon bisan church of God siya pero naagyapon sa iyang kasing-kasing mo na iyang pagtuo nga maawa og yun. Pero ato ning giklaro karon diri sa morning talk para pod ang tanan makabalo pod siya niini. Dili di ay na siya naawaaw kung atong sabton direction wala gid naawaaw ang yuta nga naalay portion sa yuta nga naawaaw pero ang nagibiyaan nganong naawaaw kay gibiyaan kay asa sila nang biya paingon ba siya sa langit o sa kalibunan. Kalibunan og sa kuan. Paingon man na yung mga igsoon sa kalibunan, di man na paingon sa langit, no? O ngunya, nangingon sa anong nanagan sila? Kay nahadlok sa nanagkabayo. Nagkabayo. Kay nga naman, kay nahadlok sila sa nagkabayo, patay nila, o muna nga ilahang gibiyaan ang ilang syudad, o nanago sila sa kalibunan, o mukatkat sa kapangpangan. O kung tagtuwa sila sa langit, na apoy kalibunan sa langit, wa man pud mo ingon siguro diri nga minglupad sila paingon sa langit no brother Anel. Balay. Ningon naman siya nga nanagan sa kalibunan mingkatkat ngadto sa kapangpangan ug gibiyaan nila ang syudad. So inana din ang sistema nga gisulti diri sa Isaias pod nga pagapatlaagon sila. Kanang pagapatlagon gibiyaan nila ang syudad dagan sila nga tungani nga makaikyas lang sila may tungod sa ilahang nanulong nila mga ison. So ngano man nga ning kalagyuman sila unsa ko nang hinungdan atong sa balik ko na to sa 29 ang tibuok 29 balik ko na to basa na pod sige daw. Ang tagsa-tagsa ka syudad mo kalagi tungod sa kasaba sa mga managkabayo ug sa mga managpapana. Sila mo adto sa mga kalibunan ug mukatkat sa kapangpangan ang tagsa-tagsa ka syudad pagabiyaan. Walay bisan usa ka tawo nga mopuyo dito. So diha pa lang sa unang linya sa versikulo 29 sa Jeremias 4 nga mao gini paborito nilang rason nga nung awaaw ang yuta. Utob raman sila sa 27 igsoon. So diri ug imong basahon sa 29 nagpasabot diri ang kamatuoran igsoon nga nanaga ng mga tao gibiyaan ang maong syudad tungod kay nahadlok sila nangahadlok sila diha sa nanagkabayo ug sa mga nagpapana. Ikaw kuno. Bantog din nga libog karon ng katawan sa Diyos sa mga study aning about aning asa man na ano mang awaaw ni yuta. Oo. So, wala din nila gitiwas ang kaning Wala kay wala gitiwas. No, tiwas na to. Kay kutob raman sa 27 god. Pudyuto nimo ng 27 din mangita na pug tugbang-tugbang, dili na siya pwede. So ato sang tiwason ang context, no? So diri na klaro kay diri nga nganong nawaaw kay ming kalagyo di ay. O gunya nganong ning kalagyo kay nangahadlok di ay diha sa maong magpapana nga nagkabayo. Ikaw kuno mo'y naadiha sa syudad, sulungon imuhang tambulig o mga magpapana o nagkabayo. di ba ka Di baka mo tagos kisami. So, di na ito nasaktan igsoon. Ang kamaturan di ay, dili gid awaaw ang yuta, gumikan kay naay na nagkabayo. Okay? Naay nagpapana. Ang mga tao na nagan lang, gibiyaan lang ng syudad o nahimo siyang awaaw. Okay? Kung sa pag-isulti diha sa Jeremias 25, versikulo 33. Kay aron po ato po ning mabasa sabtan gyud maayo kung awaaw ba ang yuta igsoon. Di daw. 25. 25, 23, 33 sa Jeremias. Go. Ug ang mga pinatay ni Yuba ni adtong adlaw mulukok gikan sa usa ka tumoy sa yuta ngadto sa laing tumoy sa yuta. Sila dili pag-ilakan ni paghipuson. Ni igalubong sila mahimong kinalibang sa ibabaw sa naong sa yuta.
So, diha, isa na po di karason nga matod ba nila nang awaaw ang kalibutan, ang yuta, gumingan kay nangamatay, nagpasad ng mga patay, no? So, asa maning kaning yutaa sa tibuok ba ni kalibutan o asa maning yutaan na hitabura? Kaya umingon tag tibuok ng kalibutan, ang maawaaw yun, kaya wala may tao. So, murag masupak tong dito sa Jeremias 4:29 nga naay tao. Kay ingon sila diri, matud pa sa rason nila, naawa gyud ang awa. Basahon ng 33, klaro kayo nga nagpasad lang ang mga pinatay sa Dios. Diba? Nahurot og kamatay. Ang mga dautan, matud pa nila, nangamatay tanan. Ug unya ang mga buutan na mga linuwas tuwa na sa langit. Muna nga diri sa ubos na awaaw na tanan. Gumikan kay gihisgutan sa Jeremias 25:33. Pero tanaw na to, tibo kalibutan ba ito nahitabo? Okay, Brother Nel, no? So atong tanawon sa bersikulo 1 ug 2 sa 25 sa Jeremias, sa wa pa moabot ng 33, gihisgutan na diha ug asa na nahitabo ang maong gisulti niya sa 33. Tibuok ba kini nga yuta o kalibutan o asa man ni nga specific nga yuta lamang? Sige lang. Jeremias 25:1 to. Ang pulong nga midangat kang Jeremias matungod sa tibuok katawan sa Hudia sa ika-4 ka tuig ni Joasim, ang anak nga lalaki ni Uzias nga hari sa Huda, nga maoy unang tuig ni Nabucodonosor nga hari sa Babilonia. Diyos nga gipamulong ni Jeremias nga manalagna sa tibuok katawan sa Huda o sa tanang pumuluyo sa Jerusalem nga nagaingon. Okay. So, igsoon, dito ra dito siya sa tibuok yuta o katawhan sa Huda lamang o dili sa tibuok kalibutan. So, kung basahon nato ng tibuok context diha sa Jeremias 25:2, wala gyud na nagtumbok igsuon nga sa tibuok na kalibutan. Pero ang uban nga sayop sa pag-interpret gumikan kay ilang gisibo sa ilahang doktrina nga diin gihimo usab kana nila nga giingon nga tibuok ka na kalibutan aron kay prove pud nila mga naawaaw gyud ang tibuok nga yuta, no? So muna mga igsoon ko sa Ginoo, Brother Anel, dili dayon ta mo conclude kung basa lang ta atong 33. Ato sang susihon tanan kinsa ang gistoryahan asa ni nga dapit nga lugar na hitabo kay unsa niya mga panagna, no? Dili day ingon nga dito sa tibuok kalibutan. Kay umingon tag tibuok ni kalibutan masupak pud siya diri sa iyang gisulti sa Jeremias 4 nga dili niya tibawason. Laglagon man niya pero dili tibawason. Unya niingon pud diri nga naay mga tawo nga nanago sa kalibunan. Muna nga magsumpaki ang maurang writer niya kung atong patugan nga tinuod tuod nga awaaw sa ato pa dili gid awaaw igsoon gumikan kay ang yuta ra sa Israel moy giingnan diha yuta sa Huda nga giingnan diha mahimog maawaaw sila dili diay ang tibuok nga kalibutan. Okay, muna nga sa atong pagpakisayod karon mga igsuon ko di sa Ginoo sa mga teksto nga gibasihan nila nga awaaw kuno ang yuta, no? Ug walay sulod sa panahon sa milanyo, klaro ug tataw kaayo nga adunay mga tawo nga ipaagi na nga naay mga tawo nga kung ato gid subayon ang mga konteksto, no? Sa maong mga bersikulo, kapitulo nga ilang gigamit sa Jeremias, sa Isaias, atong nahibaluan igsuon nga nangasayo pang ilang interpretasyon kay nasupak kini kay ultimo ang writer nagsulti diha nga naa gyud ay nagkabayo magpapana naapoy nanagan sa kalibunan wala day napunta dito sa langit, no? So nganong kay atong nakita nganong naa may tao tungod kay nay magpapana naigi kahadlukan sa mga tao mao na hinungdan nga mingbiya sila sa syudad og nahimo kini og kamingawan. Okay? So nanago sila dili diay sila nagbakasyon sa langit. Okay? Og kato nahitabo nga diin dili pod tibuok nga kalibutan kun dili diha ra sa tibuok yuta lamang sa Huda sumala sa gisulti ni Jeremias. Okay? So enough nakasabot ka itaan na igsoon nga dili yun brother
dili gid brother nga kanang di natin isulti ang ngalan, no? Dili gid brother nga awaaw ang yuta, kundili naa di daghang sulod ang yuta. Diri pa lang sa teksto nga gipanggamit nga imong nakatunan kaniadto. Okay? So ang atong paghisgutan karong sunod kaning unsa ang matuod nga kahimtang sa yawa sa Milanyo kay kung nagtuo magud ka brother Nel may tungod niining awaaw kuno ang kalibutan kung imo nang gi-accept nga awaaw ang kalibutan sulod sa Milanyo siyempre mo accept ug gaw kung sa nahitabo sa yawa. Diba? Oo. So, dili pero ang atong i-accept yun dapat ang unsa ang gisulti sa Biblia, no? So muna nga alang sa mga Church of God Seventh Day, brother, okay, dili ta mo accept nga awaaw ang yuta sulod sa Milanyo. Klaro na ha? Dili ta mo accept nga awaaw ang yuta sulod sa Milanyo kay naay daghang tao. Naapay na nagkabayo, no? Naapay magpapana, naapoy nanago sa kalibunan, naapoy nangat ka sa kapangpangan o gibiyaan nila ang syudad. Okay? Ahaday sila. Ano ang tura to dito sa layo-layo atong lugar na nagpanago igsoon ko sa Ginoo. Muna ang kamatuuran nga gisulti diya sa Biblia kabahin niining pagkaawaw sa yuta. Nga kitang mga Church of God Seventh Day dili ta mo tuo nga ang yuta awaaw kay klaro kay sa Biblia tataw kay sa Biblia nga dili di awaaw na nago gani sila sa mga kalibunan. Okay? O labaw sa tanan ang tibuok puda lang ang nawaaw sumala sa gipamatud-an diri ni Jeremias ug ni Isaias. Okay. So sa di pa ta moadto unsa gid ang matudpod nga kahimtang tuod sa yawa sa panahon sa Milanyo kuno sa kalibo ka tuig kawan mangayo sa tao isa mag-showcase sa ta og isa ka alawiton nga gikan sa mabugnaw nga mga kabukiran. Okay? Please welcome our sister.
sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula po sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroroon. Daluyan ang pag-asa kung kailan ay hinahon. Pag-ibig mo'y alay sa amin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos. Wow! Wow, I miss your voice. Okay. Okay, wow na wow. Dakila ka, O Diyos, from our sister Florby. Nag-ibog ko Marilyn ba ang ngalan na ni? O Florby, no? So, nining kamutamang thank you very much sa imuhang song ang ipadala din so Dakila ka, O Diyos. Congratulations para for passing the board exam sa mga late kanong kuan lang, bago lang, no, recently nga nakapasar po rin siya. Congratulations. God bless you more, sister. O nga lipay kayo may nga nakapaminaw sa imong nakaingon ko, wow, no, nindot kayo, plus nindot ang background, very cool. One day I can be there. I will be there. Makabisita niya ako diya sa Calabugao. Okay. So, hello to Brother Ernie Tranilia, ano, pastor ng Mongoroni. Okay, Ernie Tranilia. Okay, and from Negros, District 10. Welcome to the morning talk. And Sister Letrel Pudador, padala pud ka sa imuhang tingog last week. Ikaw po nang atuang naka-showcase. Salamat po kay Sister Letrel, no, Pudador sa pag-support sa ato ang program ang the morning talk of the Church of God Seventh Day. O matud pa niya dire, Lupo Pastor ang company, salamat sa inyong mga kinabuhi. Thank you, Lord. Sister Ati Nugget, Teresita Nugget from Florida. Okay, welcome. And Brother Arnold Calungsod from Katiil. Okay, Davao, Dioro. Oriental pala, no? Davao Oriental. Okay, patad pa niya, good morning Pastor John, and maptikon sa buhat sa Ginoo. Buhat, God bless, Pastor. Okay, thank you. And good morning sa imong batanon nga kauban nga guwapo, ipakapinan pa yun nga guwapo. Okay, hello, shout out to my one of my favorite one of my favorite student, no, nga nakauli dia karon si James Pincy. Pagbinutan dia dong. Pagbinutan. Okay, preach. Okay, no, sing and preach yun ang atong mission. Okay, sa HBI. And of course, hello to our brother. Dugay na mi makita ni, basin hapit na po mi makita ni Ronda. Okay, see you in Pagadian.
Okay, Brother Herald Carasio Napuecas is also watching with us. Okay, welcome. Usa po ni siya ka maayo ni siya debater po ni nga bata ni. Okay. And matod pa ni Brother Ernie Tranilla of Negros, ingon siya, amen. Salamat sa Diyos, Pastor. More power sa imong program. God bless us all. Paglubad si Ate Nini. Ito, si Ate Nini. Okay. Siguro Marilyn, no? Nini, okay. So, thank you from Sister Simon Beth Tolba Pilirate. Okay. So, padayon ta mga igsoon, atong nahibaluan ka ganina, nga diin, dili yun di ay awaaw ang yuta. Oy, no? Brother Anel, dili gyud awaaw ang yuta mo na nga sakto gyud ang giingon ni Jesus Christ na if you know the truth shall set you free. Mo na katanangutan na kung saan nato kay igsoon nga bali dugay-dugay na mo siya Church of God pero nagiapon di siya pagtuo nga awaaw gyud ang yuta karon nga nasayod na tani nahigawas na. Buti pasabot na luwas na ka sa maling akala. Okay? So muna mga igsoon ko sa Ginoo dili gyud mahitabo nga maawaaw ang tibok kalibutan gumikan kay moingon man din sila kay naawaw ang tibok nga kalibutan ang yawa ang kahintang sa yawa mo ni nga kanang kuan nga magambak-ambak ra siya diri sa kuan sa kalibutan, no? Maglukso-lukso ra sa kalibutan, bisag asa siya, wala siyang kasama. Kuan na matad ba nila? Kuan kay na kanang siya ra isa diri mo nang awaaw, mingaw siya kay wa ni tawo ang kalibutan nang hurot ug kamatay. Unya siya na lang isa dito, mo daw na buti pasabot nila nga gigapos ang yawa o gitambok sa kanang awa pungaw. Na po na mabasa sa Bible. So ato ko nung hisgutan ng gitawag na tog Millennium Chapter. Kanig yung Millennium Chapter igsoon, mora gini the only chapter nga naghisgot all about the millennium, no? Kanang kon isa ka libo ka tuig igsoon. So bugna 20, no? 1 og 2. Bugna 20. 1 og 2. Dili ni bugna 2 sa no, bugna 20. Okay, 1 og 2. Go. 20. Og nakita ko nga ang usa ka manlunda nga naog gikan sa langit na may yawi sa kahiladman nga dili matugkad og usa ka dako nga talikala sa iyang kamot. Og gidakop niya ang dragon kadtong daan nga bitid. Nga mao ang yawa og Satanas ug gigapos niya sulod sa usa ka libo ka tuig. Okay, kani diri ta maghisgot sa kamatuoran unsa ang kahimtang sa yawa sulod sa isa ka libo ka tuig. Tinod man ang giingon nila maglukso-lukso ang uban maabot sa Berlin. Murak mo na siya kiniktan og kanang guma nga maglukso-lukso ra siya anak. Mo ko na iyang gapos matod pa nila kasi makatawat ang mura it's a joke. It's a prank. Pero diri sa Bible mga igsoon sa Millennium Chapter siya mo indrada diri, no? Na usa ka manulunda na naogikan sa langit buti pasabot wala ni mahitabo dito sa langit. Kung kay nanaog man siya gikan sa langit. O unya ang purpose nganong ninaog ang maong manulunda aron dakpon ang karaang dragon, ang serpente, ang yawa, no? Ang karaan na siya nga bitin. O ningon dia na mao ang yawa. So kon Satanas. Gwapo kay siya mga ngalan, no? So, sa ato rin kalibutan ron, mingon din tao ka na kuyaw ka na siya nil, dragon na des katil. Dragon. Bati din batian ng anlan, tag-dragon igsoon, kaya nga akong amahan, matod ba diha, nga 1:44, no? Dito sa atong Bible lesson na itong Sabado, ingon na yun nga, ang inyong amahan mo ang yawa. Kaya dragon dahil ka sa inyong lugar, ha? Muna nga, usay maubano, patatakog dragon, sahay bitin, mura po i-accept na ito isoon nga, ang akong amahan mong yawa. So, diha, basahon na ito sa versikulo 1, klaro kayo diha, nananaog ang manulunda, nga gikan sa langit, unsay purpose? Aron dakpon ang dragon, ang karaan nga bitin o gitawag diri nga yawa kon Satanas igsoon. O unya sa dihang gidakop niya gigapos niya sulod sa usa ka libo ka tuig. Muna giingon diya sa 2, dungagan daw nato sa 3. Unsa pod ang katuyuan nganong gapuson man. O minsan, mura rin ito guma ang gigapos kaya magambak-ambak naman siya. Nabalin sa Berlin, balin sa Tuan.
Diri ra siya, diri ang sukna, ang pirmiro din. Muambak siya dito, balik na po diri, ambak dito, balik na po diri. So, sabi ba kayo kung taga? Pero ilaha po na ison, pero ang atua manggod, unsa ang gisulti sa Biblia, mauna ang kamaturan, no? So, atong versikulo 3, atong basahon ikso. Ug iyang gitambog siya sa kahiladman nga dili matugkad. Ug iyang gitabunan kini ug gipatikan kini sa ibabaw niya aron dili na makapasalaag sa mga katawhan. Hangtod sa matapos ang usa ka libo ka tuig ug sa human niini kinahanglan siya nga pagabuhian sa hamubo nga panahon. Okay. So, natakol naman nato ni Dere ang kuan kanang mahitungod ito sa Milanyo. Actually, na natay file diri sa Morning Talk mahitungod sa Milanyo, sa kinatipukan. Pero kani atong pagkahisgutan karon mga ison, unsa lang ang kahimtang sa yawa, no? Surod sa Milanyo. Okay. So, mo ni mga igsoon, dinhi naklaro sa nato sa versikulo 3, ang purpose nganong gapuson siya aron itambog dili sa Ilita. itambog, unsaon man nimo pagtambok? Itambog dito sa kailadman nga dili matugkad. Okay. Kung imo i-research diya sa internet igsoon kaning kahiladman nga dili matugkad, pwede po ni siya mag-pertain nganha sa usa ka kamatayon, no? Nga ang tao nga mamatayon mura ra pud siya gitambog diha sa kanabang bungaw nga dili gayod matugkad kay hangtod mobalik ang Ginoo sa mata, no? So kani iya diri gitambog siya sa kahiladman nga dili matugkad. Sa diha nga buti pa sabot dili matugkad, mura lang siya nagpirmaminti paingon diha sa ubos nga way katugkaran. No, grabe gid ka kuan. Okay. So ningon kung ato ning practical pagkagsabot, no, nya gitambog siya ug unya aron pagyud niya sigurado gipatikan pagyud siya sa ibabaw niya aron dili makapasalaag sa mga katawhan. Inumdum ko atong salidang Dracula. Sige. Ang Dracula, ibutang nila dito sa katong ay na-capture siya, ibutang siya dito sa kanang lungon. Okay. Pila na katuig, murag ina ang sitwasyon ba Dracula, no? Ibutang dito pila na katuig, isilyuhan nila to, murag na isilyong, murag cross ba to? Dayon, once nga naay mukuha ato, mabuhi balik si Dracula. Ang diri sa kuan, mura tayo nakakitag salida kung kamuntagon mga ison, matud ka dyan sa 3, basahon na to balik ang 3 para maklaro. Ug iyang gitambog siya sa kailadman nga dili matugkad. Ug siya unang kini ug ipatikan kini sa ibabaw niya aron dili na makapasalaag sa mga katawan. Hangtod nga matapos ang usa ka libo ka tuig ug sa human niini kinahanglan siya nga pagabuhian sa hamubo nga panahon. Okay. So, sa diha day nga dakpon siya sa manulunda nga gikan sa langit, ang mahitabo gapuson siya o unya itambog siya sa bungaw nga walay katumpahan kanang gitawag ti kahilatman nga dili matugkad, unya gitabunan siya, ipatikan siya nga ang patik ato mga ison nila atong imagine lang, no, nga ang patik ato hangtod 1,000 years ka diha. Hangtod 1,000 years ka diya. Muna ipatik-patikan na diya. Nga di gid siya mabuhi hangtod nga matapos ang 1,000 years. Ato na nang nahisgutan niya itong niyagi. Mahitungod sa Milanyo. Pero ato na nang gi-review karon para ang atong usa ka igsoon makabalog yun kasi matod nga kahimtang sa yawa pod sa Milanyo kay di man day awaaw ang yuta. No? Kaya ang iyang pagtuo, mahitungod man nga awaaw lang gihapon, pero dili day awaaw. Sa ato pa, naagi na connection dire sa kahimtang pud sa yawa, sulod sa Milanyo. So, sa versikulo 3, sa bugna 20, klaro kaayo mga isuon nga, naadi ay daghan gihapong mga katawhan, sulod sa Milanyo. Ngano man, konsidiha ngano man, nga gitabunan, gipatikan siya. Kay ning sulti diya sa versikulo 3 sa bugna, ningon siya gipatikan sa ibabaw niya aron dili makapasalaag sa katawhan. Kanang pagkasulti aron tambog siya, gigapos siya, gitambog siya, unya pagkahuman gipatikan siya aron dili kanang word ha, kanang linya diha, phrase nga nagingon diha igsoon nga
aron dili siya makapasalaag sa katawhan. Nahitaw ana wala? Naa day mga tao igsoon parehara na sa imong iro ba kinahanglan higtan ng iro ibutang diha sulod sa halwa kay aron dili makapa kay naay daghang mga tao. So kaning pagkasulti diri sa Bugna 20 bersikulo 3 klaro gihapon ug tatag gihapon yun awaaw ang yuta kay gapuson manggani ang yawa aron dili makapasalaag sa katawhan. Parihara gina sa gingon higti ang iro kay makapaak kay naidaghang tao. No? So muna mga igsoon ko diya sa Ginoo, masayra nato nga mali lang gihapon ang pagtuo sa kadaghanan nga nagtuo sila nga awaaw ang yuta ug ang yawa magsuroy-suroy ra kuno sa kalibutan nga siya rang isa. No? Maglukso-lukso ra siya igsoon nga siyang isa. Walay kamatuoran ni anak. Og ang kamatuoran di ay nag-ingon di ay diri igsoon nga gigapos siya gisilyuhan siya aron dili makapasalaag sa katawhan. Klaro tataw nga naay mga tao di anak panahon sa milanyo. Okay. Sa bersikulo 4 ug 6 sa ato kunong paminahon unsa na pud ang gisulti sa Millennium chapter. Okay? Bugna 20 bersikulo 4 ug 6. Og nakita ko ang mga trono og sila ng lingkod niini og gihatagan nila ang paghukom og nakita ko ang mga kalag sa mga gipunggutan tungod sa pagpamatuod kang Hesus ug tungod sa pulong sa Dios ug ang tanan nga wala man nagsimba sa mananap nga mapintas ni sa iyang larawan ug wala makadawat og patik sa ilang mga agtang ug sa mga kamot ug sila na nangabuhi nang naghari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Perti man di kayong klaruha igsoon nga naagay tao sulod sa milanyo. Mao di ay nga gigapos ang yawa aron di makapasalag. Kay gani ang mga balaan uban kang Kristo maghari man di ay. Basahon sa nato Bugna 5 Gs ug asa dapit maghari ang mga 9 Gs. Bugna 5, 9 ug 10 ug asa dapit maghari ning mga balaan uban kang Kristo. Kay ug asa ni sila maghari dimudo nga dito pod si Kristo maghari. Sige. Bugna 5, 9 ug 10. og na nag-awit sila sa usa ka bag-ong awit nga nagaingon, ikaw ang tako sa pag-uwa sa basahon ug sa paghubad sa mga patik niini. Kay ikaw ang namatay ug gitubos mo ang mga tao sa imong dugo alang sa Dios gikan sa tanan nga banay ug pinulungan ug katawhan ug nasod. Og sila gibuhat mo alang sa atong Dios nga usa ka gingharian ug mga saserdote ug managhari sila sa yuta. Asa daw maghari uban kang Kristo? Dire sa yuta. O di is langit eh. So nang sayo pa lang hapon kung moingon tayo soon nga sa langit. No? Although naningkamot po sila na og tuon og dipinsan na dito sa langit, pero igsoon ang kamatuoran will prevail, the truth will always prevail nga maghari di ay sa yuta. Muna nga gingon dito sa 4 sa 4 ngadto sa 6 dito sa Millennium chapter nga Bugna 20 nga dito di ay klaro kaayo nga ang mga balaan uban sa paghukom maghuhukom hatagan sila mga saserdote sumala pagani dito sa atong gibasa karon ug maghari sila uban kang Kristo asa dapit sa yuta, no? So muna klaro igsoon nga kung nagtuo ta nga awaaw ang kalibutan anang panahona dako ng sayop, no? Kay di na mo gisulti sa Biblia. Now unsa day nang mahitabo sa dihang ibagi ngon kaganina nga buhian gisilyuhan siya hangtod sa tapos sa usa ka libo ka tuig. Na unsa man day mahitabo sa dihang natapos na usa ka libo ka tuig sumala sa balaang kasulatan, di ba niingon dito nga buhian ang yawa ato kunong basahon bersikulo 7 sa Bugna 20 bersikulo 7 padayon ta. Bugna 20 bersikulo 7. Ug sa human na ang usa ka libo ka tuig pagabuhian si Satanas sa gawas sa iyang bilangguan. Dayon 8 ug mugula aron sa pagpasalaag sa mga katawhan sa upat ka pamag-ang sayuta kanggog ug magog 9
sa pagtigom kanila aron sa panggubat ang ilang gidaghanon ingon sa bala sa dagat ug mingsaka sila sa kahiladman sa yuta ug gilibutan nila ang kampo sa mga balaan ug ang hinigog mga syudad ug nahulog ang kalayo gikan sa langit ug gilangoy sila. Amen. So, diya mga igsoon ko diya sa Ginoo, klaro na pud kayo dire sa City 8:9 sa Millennium Chapter nga pugna 20 or pinadayag 20, klaro kayo igsoon nga naagyapoy mga tao di ay hangtod gihapon sa mahuman ang usa ka libo ka tuig igsoon naagyapoy tao. Ngano man kay sa pagbuhian na mura ang yawa day mura iro no nga gitangkal aron di pakakurap no. So ingon din siya diri o gibuhian na siya siyang bilangguan, pagbuhi siyang bilangguan minggawas din ang yawa o pagawas sa yawa nagpasalaag dayon siya sa mga katauhan. So kung moingon tag ang katauhan tuwa sa langit mga igsoon dakong sayo kinsa may pasalaagon nga wa man dia ang mga bala. So, muna, matod pa diri mugula siya, ang mga balaan, uminsa, ay dili, kining balik naman kung Ginoo ato pagtapos sa usa ka libo ka tuig. Kigikan na sila sa langit, nagbakasyon. Pag moingon ka, ang aning tapos, gibuhian po ng yawa, kinsa man day ang iyahang Panon? Salamat. So, sahay, daghan na kayong rason isan, pero ang Biblia, nagsulti siya dire, nga naagihapoy mga tao sa palibot niya, kakog, ang magog, o ang katuyuan niya, tigumon sila tanan sa four corners of the earth. Kay tigumon sila tanan igsoon, mura sila kadaghanon sa bala sa kadagatan, kay sulungon nila, gubaton nila, ang kampo sa mga balaan, no? Sa gamay pa kumatod pala gubato nila ang bagong Jerusalem pero di ay ang kampo man di diri sa mga balaan may gubaton di man di ang kay matod pa man dito sa unang nakatunan ako nga manaog ang bagong Jerusalem gubaton dayon diri sa mga alay-alay ni kuan ni Satanas pakadaog ka sila atong langit ng Jerusalem. Pero ang giingon diha ning saka sila sa bukid kay naa dito nabutang ang kampo sa mga balaan ng syudad. Okay. So, muna mga igsoon ko diha sa Ginoo, ang punto nato diri karon ato lang gipamatud-an nga ang usa ka libo ka tuig nganong gigapos ang yawa muna iyang kahimtang nganong gilubong siya nganong gitambog siya sa kailadman nga dili matugkad unya gisilyuhan siya para di ay dili makapasalaag sa mga tao kay dako kaayong sayop kung moingontang awaaw ang kalibutan sa panahon sa milenyo. Dili di ay awaaw igsoon maunang hinungdan nga si Satanas gigapos gitambog kisilyuhan para di makapasalag. Og sa pagkahuman sa isa ka libo ka tuig gibuhian na pud siya og nakapasalaag na pud siya sa ato pa naara gihapon ang mga tao di ay no muna nga niining kabuntagon mga igsoon klaro og natataw nato nga ang Biblia ang kamatuoran maghatag ka nato kagawasan. Kung unsa ang mga research sa uban nga nag-ingon nga awaaw ang yuta igsoon tinuod na i-mention ang awaaw ang yuta mga igsoon no pero dili nato i-conclude diretso nga tibuok kalibutan na kay ang pagkaawaaw sa yuta no so didto ra di ay sa tibuok nga Huda. So kung susihon gayud nato pag-ayo ang kapitulo sa Isaiah 24 sa Jeremias 4 mga igsoon nagpahayag lang gid kini nga adunay mga tao nga mga tao ni anang panahona nga bisan pa man tuod giingon nga awaaw pero mingkalagyo lang sila ning adto sila sa kalibunan ning adto sila sa mga kapangpangan tungod sa ilang kadakong kahadlok sa mga tao nga mopatay kanila. Gani ang bugna 20 bugna kapitulo 20 nga gitawag og Millennium Chapter nato nga atong gibasa karon nagsulti na mga igsoon sa kamatuoran nga unsa ang mahitabo sa yawa ug nagpamatuod usab mismo nga naay mga tao sulod diri sa kalibutan sulod sa milanyo kun usa ka libo ka tuig. Sa dili pa ta mo tapos may igsoon ato sang pangayuan og what do you learn ang ato ang
isong estudyante din karon unsa may imong nakatunan dining kabuntagon mahitungod sa awaaw bagyod ang yuta sulod sa milanyo aron mo bakasyon ta sa langit o dili og ngano man de sige daw what do you learn Ako nakatunan, dili lang ako kung dili lang nagtanaw karon sa live. So, dili na to na ibaluan di ay kadihan dahil nga dili di ay sa kaning 1,000 years di ay dili di ingon nga awaaw ang kalibutan. So, ang uban mong good sa kasagaran ako yung mga barkada sa hayang amigo ay kain sikta. Ilahang study about sa ilahang doktrina nga about anang millennial type nga pagkakakuha na nahitabo umana na nga kaning maghari daw sila sa kaning bakasyon daw sila sa langit. So anak ko nga tinuod bagid din ng awaaw ang kaning uta. So diri na ako karon hibalan atong tanan nga dili gid awaaw ang uta kay sumala pa diha sa Jeremias 4 versikulo 29 nga atong mahibalaan diha nga nali mga tao nga ang gimin diha dira nga syudad di ay dili ingon niya tibuok kalibutan. Ang gipasabot lang diha sa Jeremias nga ang syudad sa Huda nga mao nay usa ka awaaw nga syudad nga maong tumikan nahimong awaaw tungod sa mga kabayo kabayo ug mga tao nga gumikan ang katawhan ni kalagi og niadto sa mga kalibunan ug sa mga uban na nangatkat sa kaning kuan kalibunan og nanago. So ako daw kung himbalan kay lamat daw sa mga sa atong pastor karon kay sukad sa akong pagkuha niya karon ako nakapalo nga ang masing mo niya brother ng tanan ako karon ako nakapalo nga kaning kuan. So do nga studihan ko naman na tong kuan ministerial reference adto nga sila pastor Dupot ako napangutana ko na nga awaaw ka nakalimutan ingon din sa kaning kuan Isaias awaaw daw pero anak ko na dili mo siguro mo kung tayo na awaaw mga study sa Biblia. So karon atong na-studyhan dili gid awaaw ang kalibutan. So nangiday dapat mong basa tag isa ka bersikulo dili lang is one verse lang ato basahon. So bayon din nato tong susiyo ng balaang kasulatan unsay nasulod unsa day gipasabot diha sa bersikulo kinahanglan nga tuki ka sa balaang kasulatan dayon. Amen. Hello to Brother Raymar Teoletres. Welcome sa The Morning Talk, Church of God Seventh Day, and of course si Ryan Blake Ruiz Parco. Okay, ang ato ni Igsoon taga Leyte Manggoro ni migo ni siya ni Brother Prostrero Asher. Okay? So, welcome. O diri maklaro kay nato mga igsoon ko diya sa Ginoo nga katong giingon dito sa bugna 5:9 nga maghari sa yuta, no? Dito ra gito gihapon mahitabo sa Milanyo uban kang Kristo mga igsoon nga umuingon dito nga awaaw ning kalibutan at ako gihapon na sayo igsoon kay napamatud-an man gid diri sa kabuntagon nga diin ang imong pagtuo para lang gid makabakasyon ka sa langit munang imong tuuhan nga awaaw himuon gid nimo awaaw ning yuta. Pero perti man daing klaruhan anong awaaw kay nanago or mas kalipunan, no? Say makaingon ta joke man ni klasihang study ay murag joke lang pero igsoon ko sa Ginoo seryoso kini ngano man tungod kay daghan ng awala. Ingon siya Usias 4:6 ang akong mga katawhan na unta pero ang siya nakawala gumikan sa kakulang sa sebalo kaya nakapudyot dito isa ka bersikulo awaaw din so without proper investigation ang resulta mo yun awaaw ipatakol pud sa uban. So ang resulta niya nahimog awaaw mo nang manakada dito sa langit igsoon. Pero mga igsoon ko di sa Ginoo ining kabuntagon dili kita mahadlok ano man ingon ang Juan 14:1-3 siya let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in my Father's house. There are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go to prepare a place for you, I will come again. Katong pinaka-powerful nga linya sa tumoy mo, ito yung pinaka-the best. That where I am, there ye may be also. No, kung asa ko atua usap ka mo. Muna mga igsoon ko diya sa Ginoo natuman tong gingon dito nga ang mga balaan maghari uban kang Kristo dinhi sa yuta. So
ang akong ikababilin diri katapusan nga bersikulo igsoon para kanatong tanan, no? Og salamat sa inyong pagpakig-uban kanamo diri nining kabuntagon sa 2 Tesalonica 2 bersikulo 3 atong basahon ang unang linya. Ato kunong 2 Tesalonica 2 ngadto sa 3 isip atong ipabalon nga karon atong napamatud-an man nga ang Isaias 24:19-20 nga mao gigamit sa uban nga himuon nilag awaaw ang kalibutan sulod sa 1,000 ka tuig ug ang Jeremias 4:23 ngadto sa 27 kapitulo 25 ngadto sa bersikulo 33 nga mo'y nahinungdan nga awaaw ang yuta. Igsoon ko diya sa Ginoo na pamatud-an nato nga mali ang inang interpretasyon, sakto ang teksto, mali lang ang interpretasyon tungod kay gusto man sila moadto sa langit. Pero igsoon ko diya sa Ginoo, di day nakadlukan kay si Kristo na aman diri sa yuta ng panahon na. So, sa 2 Tesalonica 2 kapitulo 3 nagpahimangno si Apostol Pablo, basahon nato. 2 Tesalonica 2 versikulo 3. Dili ka mo managpalimbong ni bisan kinsa bisan usa na paagi kay dili makatabo kung dili mo abot pag-una ang pagkahulog gikan sa pagtuo. Okay, di asaha. Dili ka mo magpalimbong ni bisan kinsa sa bisan unsa kay dili mahatabo kung dili mo abot pag-una ang pagkahulog gikan sa pagtuo. Actually, katong na nagtuo nga mga igsuon na to sa una igsuon nga na nagtuo sila nga awaaw ang yuta kay gusto sila moadto dito sa langit, magpakasyon sila sa langit. Igsuon ko diya sa Ginoo, lami kaayo paminahon. No? Murag nindot kay paminahon jud. Ug wala kay kahibalo diha sa Biblia o wa ka nagsusi sa Biblia, murag makaingon jud kag approve. Pero igsoon kung nakahibalo day ka sa Biblia, matud pa ni Jesus Christ sa Juan 8:32, if you know the truth shall set you free. Ug kung kamo mahibalo sa kamatuoran, ang kamatuoran magaluwas kaninyo. Busa nining kabuntagon mga igsoon, pasalamatan nato ang buhay nga Dios sa kamatuoran nga atong nakatunan nga dili gyud ay tinuod nga awaaw ang yuta sulod sa panahon sa milenyo. Mga igsoon ko sa Ginoo sa di pa ta magampo, natay gitawag diri nga Bible lesson tracks, no? Kaning Bible lesson tracks mo niya itong gigamit. Awaaw ka ang yuta sulod sa milenyo na sinulat sa inyong alagad. Amen? No? O project namon ni pero ipanghatag lang namon ni para ihatag po ninyo ngadto sa uban kay palangga man tamutanan muna mga hatag ko ninyo pagkita ta sa kanteres. Amen. Napay gawasan ni napay daghan kay mo ingon ani nga to iprinta para nga madugangan o magamit nato sa pagsangyaw diha sa balaang kasulatan. So busa nining kabuntagon mga igsoon ato hinumduman nga dili ta basta-basta di ay nga magpalimbong kay di pa ni mahitabo nawala na ang atong pagtuo na nanghulog na tagikan sa pagtuo kung malimbungan tayo isa. So atong idukot ang mga pag-ampong pagpasalamat sa pulot sa Ginoo kabuntagon. Our dear loving Father in heaven, Father God, we thank you so much for this opportunity, Ginoo. Nga ikaw, nakikuban ka na mo, Ginoo. Thank you for the Holy Spirit, Ginoo. Nga naghatag ka na mo, Ginoo. Kadasig, kaalam, o bisan pa niya na, Ginoo. Ikaw nagapanulti, nganhi ka na mo, Ginoo. Mahitungod nining mga kamatuuran karon o Dios nga ang kalibutan dili mahimo nga awaaw sulod sa milanyo, Ginoo. O bisan pa ang kahimtang sa yawa, Ginoo, nga matud pa sa uban nagsuroy-suroy siya nga bakante nga kalibutan apan Ginoong Dios ang kamatuuran di ay imo kining silyuhan aron dili kini makapasalaag sa mga katawhan sulod sa milenyo. Ginoong Dios ining kabuntagon dalaygon ng imong ngalan, Ginoo. Ikaw o Dios magkapanalangin sa tanan nga mga pastors, tanan nga mga missionaries, evangelists nga nagapalakaw sa imong mga buhat, Ginoo, nga mintras doon na pa'y panahon ang kamatuuran mao gayud ang mapasigpabaw, Ginoo, samtang aduna pa'y panahon, Ginoong Dios, nga kami makalapaton sa kamatuoran, padayon ikaw, Ginoo,
panulti ka namo Ginoo, magasulti ka namo Ginoo, aron amo usab isulti kini sa uban. O Dios, ikaw magapanalangin sa among audience karon, sa among mga generous sponsors, ikaw magpanalangin Ginoo og labaw sa tanan ang kadagaya Ginoo nga imong gisaad dili lamang sa panalapi kundi lakip sa amo ang pagtuo ug sa maayong panlawas ug sa tanang butang. Og ang imong ngalan dalaygon sa walay katapusan, O Dios, all the glory and honor will be yours forever and ever. In Jesus' mighty name, I pray. Amen. So sa makausap pa, nining kabuntagon, salamat kayo sa inyong pagpakiguban ka namo. O natapos na usab ang atong isa ka episode karon, may tungod sa unsa ang tinud nga kahimtang sa kalibutan og sa yawa sulod sa milanyo kon usa ka libo ka tuig. Og uban sa ako ang gwapo nga partner diri karon nga mao si Brother Anel Fuentes from Katil. from Katir. And of course, sa ato adering gwapo usab nga controller nga mao si Brother Christian Sarone Villarante. Liwat ni siya siyang amahan igsoon. Nining kabuntagon, this is Pastor John Villarante saying goodbye for now. Ug among ibilin ang among linya nga nagingon ang taong ang taong ang maalamon nga tao kung mukhaon og litson manok ang bukog Itabay. ang unod Kauna. so God be the glory, God bless you. Thank you for watching.